Gipapawaw gayud ang pasundayag kang giandam sa Surigao del Norte contingent nga Omega de Salonera atol sa sinulog 2023's Ritual Showdown. Mas daghan ang nahingangha sa dihang migawas ang dakong Golden Eagle sa ilang pasundayag. Ang creative mind nga nagpaluyo sa mabulokong pasundayag, gila nga si Mark Ivan Kiban ang ilang choreographer. Nagbunga ilang kahago human na ilang nasungkit ang grand prize sa Sinulog Festival 2023 ubos sa free interpretation category. Busa karong buntaga, ato silang kumustahon sa ilang kadaugan dinhilang sa GMA Regional TV Live. Karon ang Grand Champion sa Sinulog 2023 Free Interpretation category nga gikan pa sa Bukas Grande Island sa Surigao del Norte, ang Omega de Salonera contingent ug makaubantang ilang choreographer nga si Mark Ivan Kiban. Mayong buntag ug welcome dinhi sa GMA Regional TV Live, Mark, and kindly greet all our kapuso. Hi, good morning sa atong tanan kapuso dinhi sa Sugbo. Thank you so much pag-suporta sa Omega de Salonera. Mark, congratulations kaninyong tanan. Unsay gibati ninyo sa inyong kadaugan? Dako na ako nga pagpasalamat sa mga katawhan nga nagpaludyo sa among pagsalmo sa Sugbo sa Sinulog Festival. Labi na kasyod sa kaniang among contingent head to Senior Aguila. Thank you so much, Senior, sa pagtali kanaho isip inyong choreographer sa inyong contingent. Mark, nabasahan na mo ang gipost ni Sir Ricky Ballesteros kabahin sa inyong struggles. Can you share this to us, Mark? We don't have facilities nga like kani ang adunay atok ang among kani ang pagbisanan. It's open. Open to just sir kung tig-init, init gyud siya tapos kung uwan, grabe kalapok ang among kani ang kining among kapisanan. Since amo pong pag-travel going here in Cebu, paduha mi nilatas o gani ang dagat from island to Surigao City, then Surigao City to Cebu. Mark, yung sa nakatabang ninyo nga makapadayon mo o makalabang gayud kamo dinhi sa Sugbo. Although ang nakatabang namo adto is ang mga official dito sa Surigao City, ang tabang po namo yan nga panahon. Ikaw ba, Mark, kaniadto pa ba? Mahiligo na ka sa sayaw? O kinsay nagtapok o nangulo sa inyong grupo ang Omega de Salonera? Nangandir ako nga makatanaw in personal din sa Sinulog Festival. And now, dili lang sa pagtanaw, kundi sa pag-apil pa ka sa maong contest. Ug daghan kayo ang na-impress ug na-surprise sa inyong mga props, ilabi na ang inyong Golden Eagle, ang usa gayud sa mga highlights sa inyong performance. Kasi gihimo ato, Mark. Ang katong sa among mga props, tanan mga na-include na kita dito sa among performance is amo rang jud kong mga kaubanan. Can we expect more performance gikan kaninyo sa umaabot nga mga So, sinulog? mag-expect mo sa more pagtabog pa namo upcoming pa. Napay panahon na musoy ni next year dito sa Sugbo. We look forward to that. Ug isip pa na po, unsay mensahe ninyo para sa atong ang mga kapuso nga nagtan-aw karon? Salamat sa ato sa inyong pagsuporta kanamo. And please do subscribe our YouTube channel. Aduna mi YouTube channel ELT Records. O aduna pud mi Facebook page Omega de Salonera. You can visit there. You can message kung unsay inyong gina-request. Thank you, Mark. Ug congratulations once again sa Omega de Salonera contingent. Mayong contact. Salamat.